Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Padayon natong ipangaliya sa Ginoo mga igsuon ining atong misa karon ang kalinaw ug kahusay sa tibuok kalibutan, mahunong ang panag-away, labi na gid ang mga gubat nga nakahatag og dako kaayong kadaot sa atong kalibutanong kahimtang, labi na gid dinhi sa atong nasod. Ato sang iampo padayon ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig hatag nato dinhi sa ilang suporta pinaagis pagpamalit ani atong mga slots. Hatagan unta sila sa Ginoo sa tanang grasya nga ilang gikinahanglan sa matag adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ihatag sa imong katawhan ang angayng pag-andam alang sa kasaulugan sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo aron ang pagsakit sa ilang lawas magpulos alang sa kaayuhan sa ilang kalag. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Apan kun ang taong dautan maghinulsol sa tanang sala nga iyang nahimo ug mutuman sa tanan kong mga sugo ug magbuhat subay sa balaod ug sa katarong, maluwas siya ug dili mamatay. Hikalimtan sa hingpit ang tanan niyang sala ug tungod sa pagkamatarong nga iyang nahimo, maluwas siya. Dili ako malipay nga mamatay ang usa ka makasasala. Hinunua, palabihon ko nga maghinulsol siya sa iyang sala, aron maluwas siya. Nag-ingon ang Ginoong Dios. Apan sa diha nga ang usa ka taong matarong, mubiya sa iyang pagkamatarong ug magpakasala, ug magbuhat sa mga salawayong butang nga gibuhat sa taong dautan, maluwas ba siya? Dili na gayud hinumduman ang mga matarong niyang buhat tungod sa pagbudhi ug sa sala nga iyang nahimo, busa mamatay siya. Moingon kamo, dili matarong ang paagi sa Ginoo. Pamati katawhan sa Israel, dili ba matarong ang akong paagi? Dili ba ang inyong mga paagi maoy dili matarong? Kun ang usa ka tawong matarong, mubiya sa iyang pagkamatarong ug magpakasala siya, mamatay siya tungod niini. Kun ang usa ka taong dautan, mubiya usab sa iyang pagkadautan, ug buhaton niya ang husto ug matarong, maluwas siya. Tungod kay siya, mibiya man sa tanan niyang sala,
Maluwas gayud siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kung ikaw, o Ginoo, magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Kung ikaw, o Ginoo, magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Gikan sa kahiladman, nagatuwaw ako kanimo, o Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang akong tingog. Abliha ang imong mga dalunggan sa akong tingog nga nangamuyo. Kung ikaw, o Ginoo, magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Kung ikaw, o Ginoo, magtimaan sa among kalapasan, Ginoo, kinsay makalahutay. Apan diha kanimo anaa ang pasaylo, aron ikaw pagatahuron. Kung ikaw, o Ginoo, magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Nagasalig ako sa Ginoo, ang akong kalag nagasalig sa iyang pulong. Ang akong kalag nagahulat sa Ginoo, labaw sa mga gwardya nga nagapaabot sa kadlawon. Kung ikaw, o Ginoo, magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Ang mga pulong mo, o Ginoo, paglingon ta sa among pagtuo, ug agada kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Busa mag-ingon ako kaninyo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto ayaw pagpatay, ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katao
dadon ngadto sa maghuhukom ug ang maghingalag kuanggol sa iyang isig katawo taralon ngadto sa labawong hukmanan ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katawo malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa inig dala nanimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran ug didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig katawo. Biyai ang imong halad atubangan sa halaran ug adto adayon ang imong isig katawo ug pakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran ug ihalad ang imong halad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo moabot didto. Kay kung kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes ug ang huwes mutugyan kanimo sa pulis ug ibalhog ka sa bilangguan. Og timan-i bilangguon ka didto hangtod kabayran mo sa hingpit ang imong multa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, apil na sa dinhi sa atong Ebanghelyo mga igsuon, pakita gyud ang tinuod nga hustisya sa Ginoo. Atong timan-an nga ang Ginoo nag-ingon, my way is not your way. Ang iyang pamaagi lahi gyud sa ato. Muna ang iyasang paggamit sa hustisya dili sad po parihas ato. Example sa unang pagbasa niingon dinhi ang taong buangon dautan unya magbuhat og maayo kalimtan sa Ginoo ang iyang mga nahimong dautan ug malangit siya. Nya ang tao sang buutan matarong mobiya sa iyang pagkamatarong unya mobuhat og bisag usa lang kabuk dautan unsa man sa himuos Ginoo iya sang kalimtan ang iyang mga mataro nga buhat ug maimpirno siya tungod sa iyang buhat nga dautan. Unsa man na hustisya na or inhustisya. Wa mo kibaw. Para nato, inhustisya gina. Sunan ka, ako pare, nagbinuotan og maayo, niya pagdayon akong kamatay, nakapangasaba lang ko sa sakristan, maimpirno nako. Niya ang sakristan noon nga bakakon kay istanan, nakapangayo lagsuri pagpangasaba nako, malangit na noon, kadak kong dimalas ana no. Pero mao man gina ang pamaagis Ginoo. Unsa may hinungdan tungod kay ang sala iya nasyawa. Kung ato ganing padayonon ang pagpuyo diha sa sala, ang yawa mo'y atong gisunod. Kung mamatay ta nga nagbuhat anang maong sala, pasabot na matay ta nga kuyog sa yawa, ang masag ibutang tas langit. Ang Ginoo di man na mamugos, di man ta niya isnatch gikan sa higot sa yawa. Kaya ka naman kong yawa mga igsoon, basta mao na gani na makakupot na to, mura na siya kuko sa agila, maglisod na diyod kag kabuhi. Mura sa na siya taga, anong taga ba? Maglisod na diyod ka o kabuhi. Mura sa na siya litag, nga inig kahigot na sa imong tiil, makuha na ka inig labtik, o nahigot na ka sa imong liog, din agyod ka kabuhi. Mao na, peligro kayo ang sala kung atong i-entertain. O kung sa may mga level sa sala, din sa atong Ebanghelyo, gisulti ni Kristo, makasata sa huna-huna, sa pulong, o sa buhat. Muna ingon siya, ginaingon
Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto ayaw pagpatay. Ang makapatay taralon sa hukmanan. Buhat na imong gipatay. Apan karon sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig ka tao. Masuko di apanas imong hunahuna. Dadon ngadto sa maghuhukom. Pareha rag silot taralon sa hukmanan. Ang maghingalag kwanggol. Sa nang hingalan words, maghingalan og kwanggol sa iyang isig ka tao, taralon gyapon ngadto sa labawong hukmanan. Bisan gani kuno ang moingon buang ang iyang isig ka tao, malagmit nga mamiligro sa kalayo sa impyerno. So ang level sa pagpakasala, hunahuna, pulong ug buhat. Kung maghinulsol sa ta, kung magbuhat sa tag maayo, magbuhat sa ta og maayo, magsulti og maayo, maghuna-huna og maayo. Muna dili pwede nga karon panahon sa eleksyon ang ato mga kandidato, mga buutan man kay na sila. Ang buutan yung kayo, sige, panghatag, lamano, mo na ilang buhat. Mga pulong ana nila, purting ninduta tamis kaistanan, siging pasalig, mura jud kunuhay sila na nahigugmag yung kay nato. Pero wa man ta katugkad sa ilang hunahuna nga kuara na panglingla ra ba, pangilad ra. So ato ginang subayon ang tinuod nga matarong ug ang tinuod nga dautan, ang iyang pulong ug ang buhat ug ang hunahuna mag-uban gid na. Nya unsaon nato pagkaila sa usa ka kandidato nato ron, senador hangtod konsehal, nga maayo gid na siya, nga ang ilang gibuhat karon maayo man, sige pangumpanya, ang ila sa mga pulong maayo man. Unsaon nato pagkahibaw sa ilang gihuna-huna? Atong subayon ang ilang track records. Wa ba na sila yung mga gipangsaad sa una, labi na gini mga karaan nga mga politicians? Wa ba na sila yung gipangsaad, gipangsulti sa una, nga wa nila buhata? Matud pa ni Kristo, ang tao mailhan gyud sa iyang binuhatan. Muna itong subayon, aron mahibaw-an nato ang ilang hunahuna. Kapila naman na sila ni Saad, natuman ba? Kung natuman, pasabot, kining iyang gisulti karon, tinuod ni. Kay iya naman ang napamatud-an sa iyang niaging termino o unsa nga posisyon niya sa katilingban, napamatud-an naman. Bisag kini mga bago-bagong naong dinhi karon, na naman na sila yung mga agi sa ilang mga naasaynan nga mga katungdanan sa katilingban. Atong tan-awon kung nagtukma ba ang ilang pulong, ilang buhat, ug ang ilang gisigihag buhat. Muna, atong pamalandungan, kining duha ka teams man Team Marcos ug Team Duterte. Atong tan-awon kinsa nila ang mas kanang dunag yun ba'y track record nga nagpakita nga ang ilang pulong ug ang ilang mga buhat nagkatugma gyud samtang naglingkod sila sa ilang katungdanan sa katilingban. Kay kani manggong kwarta mga igsuon, mao gini ang dako kaayong apan. Kaniro mga politicians nga may kay mutabi, bisan gani kaming mga pari, kusog man kay may mutabi gyud nga ako nagpari gyud ko, wa ko nagminyo kay moalagad gyud ko sa katawhan. Pero inigsod nas kolektang porting daghana, mga donations porting daghana, usahay kaming mga pari makaana gid mi, ako may naghago ani isod ko ni bulsa ana ba. Mausad na ang mga politicians, may kay na sila mo pasalig, nindot kayo, pero makalingkod na gani og gahom, makapanag-iya na gani og gahom nga naa diha gatubod ang kwarta, naa diha gisalig ang buhis sa mga Filipinos o sa katawhan, murag yung matintal magtanaw ng gabundo nga kwarta, wa siya maghuna-huna nga kinid ang kwartang daghan kaayo, minilyon, binilyon, trilyon usahay, dili na iya kung dili sa 120 more or less
120 millions ka mga Filipinos ang mugamit ana, ang nagkinahanglan ana. Pero ang mga taong, mga politicians nga buangon, isud na nila sa bulsa, hatag-hataga na lang taginagmay, mao na ato ng bantayan. Kinisang pagpanikas, sama aning ato karong eleksyon, common man jud kay na naadiha ang tikas, vote buying, tikas, kanang pag-change sa result. Dagdag bawas ang common kay diha or usbon ang election result. Murag gyapon nagnaas-hunahuna. Mao na ang mind, labi na karon automated machine ang atong gigamit, automated counting machine. Wa ta kay bawo giunsa na dito pag-process sa ilawom. Hinaut unta maka-establish gyud og maayong check and balance in public nga makonvince ta ba kay ato na lang ginang dawaton, labi na tang mga Filipinos, daghan gid nato ang mga dishonests. Ato lang ginang dawaton ba, kinahanglan kitang mo presume nga naagyoy mo attempt pagbinuang anang return or election returns or mga votes sa mga tao. Mo na himuan unta natog lig-on convincing nga transparent nga counting system. Mao na karon nagduwa gid nirong mga suggestions ug usa ra gyud makapahimo ani nga mahimo gyung dayag. Diyos non gyud ang magkupot sa panudlanan, Diyos non ang magkupot sa atong kanang gitawag natog tig-ihap kanang kumilik, Commission on Elections. Dili gani sila mahadlokon sa Ginoo, mahadlok ra na sila sa pipila ka mga politiko nga maoy mo hari kunuhay ngadto nila og mao na mabuhat na ang mga dautan. Timan-an nato nga kitang tanan gi-check sa Ginoo. Matod pas Ginoo diri, kung ang imong hunahuna nasudlan nagdautan, na miligro gyud ka sa kalayo sa impyerno. Sa atong tubag sa Salmo nag-ingon ta, kung ikaw o Ginoo magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Unsa may timan-an sa Ginoo nga atong kalapasan, kanang kalapasan sa hunahuna, pulong ug buhat. Ang Ginoo dili mo timaan anang atong kalapasan, basta magbuhat lang kitag maayo. Bahala nagduna na tay past nga mga bati. Basta karon mo ingon ka magbuhat na kog maayo, di na niya timan-an. Apan kun mo insista kanang gitawag mag stiff-necked or hard-headedness, magpagahi tas ulo, dili sa gyud ang Ginoo magpanagana og sa likway nato. Di ba? Murag Hebrew chapter 3 man siguro na nga niingon gihisgutan diha nga niingon ang Ginoo, gahi silang mga ulo, nagpabilin silang magahi silang mga ulo, ug akong ipanaad dili gid sila makasulod sa akong pahulayanan. Nya dunay dayo gisumpay, pero kinutlo mo sana sa Old Testament, kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. If today you hear the voice of the Lord, harden not your hearts. So yan po nato, nga ato untang mga politicians o ang ato mga nagkupot sa pangagamhanan sa nasod o sa simbahan, mapaminawon o mapaubsanon nga mutuman sa sugo os Ginoo. Lingi ako no na imong tupad. Ing na di kagahig ulo. Di kagahig ulo. Ana. Kinibitaw din yung sigitag baligyag slat. Daghan magyog kay ning atong mga followers. Og tanaw lang nato ba subscribers nato 230 na gud ni kapin 1,000. Pastilan ako makaana jud ko kani sila sobras katungaan ni naminaw man gid sa ako mga misa. Kibaw man gid silang naay baligyang slat
Pila ra gid ng 100 pesos. Mamalit lang gid unta ni, hurot man gid unta ni. Pero mo lagi kung karon makadungog kamo sa tingog ni Padre Siano, unsa may tubag? Patig-aha yung kasing-kasing. Sige lang, di man sa nasa inyo man ang opsyon, di man takasa kung naay options, pero kanindot unta nga maghimo gitag mga maayong buhat ang pagtabang. So, di ko ron ka-update ninyo sa atong slots, pero sige lang gitag palit. O basin ugma ato na nang ma-update. Manindog ta. Mga igsoon, tali sa mga katawhan karon, daghan ang nanginahanglan og kaluwasan og kabag-uhan. Malaumon kitang mudangob sa Dios sa pag-ingon, Amahan, kaluy-i kami. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang simbahan mamahimong instrumento sa pakighiuli, sa pasaylo, sa pag-alim ug sa kalinaw sa mga nagkagubot ug nagkagubat nga mga katawhan ug mga kanasuran, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga opisyal sa gobyerno mupasiugda og mga programa nga mupalambo sa hustisya, sa kalinaw ug sa kahiusahan tali sa mga katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga likayan nato ang pagpanimalos, ang pagpanlupig ug ang pakig-away tungod sa managlahing mga panglantaw ug mga gituuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga kitang tanan magkat-on sa pagpasaylo sa kinasing-kasing gayod, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug galang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga matuuhon nga nangamatay sa hingpit mahinluan sa ilang mga sala ug muambit na sa kalinaw ug kalipayng tunhay didto sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Dios among amahan, dawata ang among pag-ampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan.
Buhaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon kining mga halad, ikaw nagbuot nga mapuy-puy pinaagi niini ug nga madangat kanamo ang kaluwasan tungod sa imong gamhanang gugma kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay umatarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitas-on ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon og kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi
ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, mahatuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano mo sa matagad lang, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunuan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang, mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus,
nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sama ang gugma sa Diyos alang kanimo, kinabuhi giulang aron ka maluwas, kalapasan kadautan sa tao papas pasailugugman ihatag sa Diyos dul kaniya kay mamati siya ug salig sa iyang gugman. Kinabuhi tanawa ang Diyos pamatian, kanunay maghari siya. Hinaut Ginoo imong pamatian. Magampo kita. O Ginoo, ang among pagkalawat maguli unta kanamo sa bag-ong kinabuhi ug human malimpyo sa sala magdala kanamo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalimpyo sa atong kasing-kasing. Mahitabo ra ni kon magsigi gitag hinulsol sa atong mga sala ug gikan sa hunahuna, pulong ug buhat ato yung himuon ang maayo. Atong padayon nga suportahan kining atong mga slots, padayon tagpalit niini is BF Dag 500 pesos. Ang atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, ana atay tag 100 pesos. O ang atong haligi para ni Mama Mary, HPMM, na ay tag 100 pesos. So 700 pesos ang tanan natong mga slots, tulo ni ka slots, no? Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Diyos mo sa kaluoy, ikaw ang among amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa tanan, Jesus maluoy kaganamo, pasayloon mo kami ang salamat.